pulong sa Ginoo sa bersikulo 1. Mao kinatanan mga balaod naghatag kanako sa Ginoo nga inyong Dios aron itudlo kaninyo ug aron tumanon ninyo dito sa yuta nga inyong atuhan ug panagyahon sa tibuok inyong kinabuhi. Kinahanglan nga hadlukan ninyo sa inyong mga kaliwat ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag ko kaninyo kung buhaton ninyo kini tingnaw makabaton kamo taas na kinabuhi. Busa, pamanting katawhan sa Israel, o tumana kayo ninyo kini aron kamo magmausmagon, o munaghan pag-ayo dito sa takbong o tabunong na yuta, sumala sa isahan sa Ginoo nga Dios sa inyong katigulangan. Hinumdumi, katawhan sa Israel, ang Ginoo lamang mga atong Dios. Higugmaan ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasi-kasi, tarag o pusog. Ayaw ninyo kalimting ining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon sa bersikulo 7. Mao kini ang ato ang bersikulo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Piskuti kini kana kamo sa inyong balay kung magpanaw kamo sa dayon nga ninyong natulog ug sa pagmata ninyo sa init ninyo sa buntag. Kaya nga, di ka kautapunon, ang pulong sa Ginoo nag-auhag, ingon nga kita mga kinitanan, gitugyanan, gipiyalan, gipananginan, kaya sa to ang bata o sa ka? Gasa. Gasa